paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagdagaan ka ti panawanan. Di matlag to daw. Nakutumpahin tinuanggaw. Tawan mo itong luhot akanin na. Di tati panikot tayo tanagago amin aro. Awan pa yan maarap tinwang analag to aruot. Basit pa'y timpundok agarami. Iso asag gabasit aglangan titited ko itinmang ka. Ta mga numaibos. Awan tunti kanin na. Kanya ngayon ti pa ka ni tinuangang gail. Si damay. Ala, sadlaan mo ang titaas eh. At titao agi remedyo tayo mo't itikanan tayo. Awaday. Kasano day tuyang ngay. Awan mo garami akanin tinuang. Apay ngamin, adi ka nagpundo iti garamay, hindi pa naggagapas. Ang dami impundok Anong naibusay. Kunak ide nga isimpun mo. Kunamag nga ado ti ruot ka ng tinuang. Kunak no saan napautil ninyo Numa nagtudo ita, saan nga agtubo adagos ti ruot ka ng tinuang. Huwag nga raw. Masapul nga aguray pa iti sumagmamano alawas. Sakbay nga agtubo ti ruot akanin tinuang. Uray iti asidag tiwaig. Awan ruot, taado ti tawa mapanmang ruot ijay. Awaday. Parikot ita day ta aruat. Pangalangatan nga iti kanin tinuang ka. Nagpudot ti panawen. Ay, uray danom, agkidit pa yan. Wan nga rod, Maray. Basit matan ti danom iti gripo. Basit ka de, kat agmay maysa kamot amang usar iti gripo. Ay, at daw may makisaksak do. Saan ko mat amabaling nga ipare ti danom? Wood narigat nga agpayso no paritan ti danom. No sikat ti adda gripo na, adda umay makisak daw. Iso ati aramidag. Karga akon dagiti drum ko nga usarag iti agmalam. Tainton umay agsak do dagiti kakaaruba at least ada aramadag. Apay mare, saan ka day amaawanan iti danom day tagripo? Maawanan nga rod no nagduma. Iso nga agurnungag. Ay, narigatan no siyak ti maawanan. Ay, wen Ay, napaot nga agpayso daytoy akalgaw. Ne. Apay nga alaam nga tigarami may. Asino ka? Ay, saan ko nga lalay. Adala nakita kasi mukso kabilay. So asok kayo na. Kat no ibaklay mo ko man, no sa anak adintang. Ay, saan ba't Dindin ko lang kuma. Tapos makita ang bilik kasi muksaw. Ang mga nuwan na itlog na. Dito ay ang tigaramay. Ha? Sumuksok kat tibilidan iti kasta akaunag? Sanga sakroy ti kaunag na. Mas dawak nga raw. Naunag tinasaw kaina. Diyak mo lamadanon tinasaw abilitay. Di ka man tatabadong. Agawid kan. Kat di mo pakibiyangan ti garami may. Awan ka ng tinwang may. Pag ano ngay tigarami yaw. Diyak mo makan. Mala, panawang ka man lagay. Nay, pa yan na kami suot ka, adeng. Awan mo't basol ko kun ka. Ay, saan asi ka, Chief? Ay, masurunak lang amin. Sino ti kasurun mao? Ni Tata Badong. Nakita kabaklayan na kuman ti garami may. Anya ti kayat mo sa wine? No saan ko nakita? Inala na kuman ti garami may, Chief. Idi nasitgak. Ibaga nakit din nga kanu nakita na asi muksok abilit. Anya? Si muksok abilit iti garamay. Wan kanu nga rod. Ngam amok arason na lang, dayjay. Ay, inggaraw man nga roden ni Tata Badong. Ti kinalaing na nga grasaon. Wan Chief. Imbaglakit din ta nakita. Tano saan? Inala na kuman ti garami may. Kat awanton ka ng tinwang may. Papanamba daw. Mapanak man iti kalapaw iti bangkat. At daamok ang nakapumpan nagarami ni Kwaraw iti asidag ti kalapaw. Inak man mangala. Anya,
Mangala ko nam, takawam tigarami ni Kwaraw. No sa anak ang mangala, awan na, matay ginwang. Awan pulos ka na. Urayam ni Kwaraw, tagumatang kano kayat na taglakaw. Masiguradok, adi na kayat tagpadawat, takanin mo tinuang na. No aday jaya, mangibagaak no kaya't nakalakwan. Ngam no awan ni jay, ay kat mga alaklatan na. Ay, saan ka mangala, no awan ni Kwaraw? Urayam. Kat no may nikwarog Ngamtay ko na ka, no awan nikwarog, mga alaklatan. Ay adu pa tigaraming Kwaraw. Basita nang kail. Nagdapay basit iti bangkag. Iti asid ti kalapaw ni tata ba daw? Ay, intaman nga raw, mga lakman. Awan ka ng tinwang. Unang kail. Mabit lang nga raw. Itarimaan ko pa iti pan nakaipagod tinwang kaw. Magawam na mabisin ng tinwang ko. Awan ngamin garami iti talon ka. Ado ti simpen mo ite. Nagbiitan nga ana ibaos. Rawat nga ron tinwang ko. Ala, mangitugot ta nga rod iti pasagad. Tapagbunag ta iti garami. Alangan nga awitan ta. Ay, walang may sa... Ay, sige nga ron. Ano ba daw danda iti ang tigaramay? Plano ng samot ti mga alay ti garami ang kail. Ay, mati kurkurang ti ka ng tinwang. Mga lapay lahat. Bagata sa na mga ala. Napay ngamin adi nagisimpen idi ti kanan tinwang na. Di lamang namnam ay tiyan muna. Naglaing at tumawa. Uray ko mano sana na imaw. Nakita na tanang kail. Timalyaw bitaw. Imbag tayo may ta. No saan ay sus, ang mga no naghalaan. Nasa unitarya ang nakita na nga ista iba kroy ni tata badong ti garami ta. Idi sinita na. Inrason na kano nga dakit kita na si Mokso kabilnay. Kanya kita si Mokso kabili. Naglaing nga grason. At padawat kayo mamati ti garami yaw. Kasanwa dumawat kakitawan nga ron ka ng tinwang ka. Ay, awan pa'y ka ng tinwang kon baray. Nawan ti garami ni Kwarog. Ay sus, jak amon no agbiag tinwang ka. Pangalaan nga taningay ti ka ng tinwang. Awan betrutay. Nagango amin na root iti turod. Damot sabam di bang pukan ka iti ipakan mo. Sayang mangarot ti sa babaray. Na, kanyat kahit mo. Agbiag tinwang mo. Wano di sabam. Sa bagay mo kidi At damang agpaiso ka sa ba. Makapangan mo lang ang tinwang kaw. Tadagayang poon ken pulong ti sabang ay pakan kaw. Nakapasagad mo't itay da kapitan ken Kwaraw. Papananda nga'y maray. Napanda na ngala iti garami ni Kwarog. Awan ngamin ka ng tinwang me. Ay, day tati parikot ni Badung ka. Mga nagkikita day di bangkag. Ay, napanmot ni Badung mo ijay. Kasta mo't timbaga na itay maray. Adda na pan nakinita ijay kalapaw may. Asidag samot ijay ti simpon ni Kwarog agaramay. Kasta mo tinangag ko asaritaan da itay, maray. Mapanda iti simpen ni Kwarog, iti asidag ti kalapaw ni Pari Badong. Pasaray mapan ni Badung ko ijay kalapaw na. Anya nga iti aramidan na ijay, maray. Saan mo't apa nagbabangkag, taawan tudo. Mapan nakitaan di arado na, kanda duma aramintana. Kas kumaitipala, kumpay, kalugong asilag, kanda dumapay nga aramaten ti agtalaw, ken agbangkat. Nakaala ka kadimo lang, iti garami ni Kwaraw. Ay, saan nga raw? Napan mo imbunag ti parintingay. Apay ngay, ani kapitan inang ibunag. Kanan ka no tinwang na. So, adidak imbingayan, takurang ka daw. Imbunag da ka di amain. Saan pa'y mo na? Medyo adupay yun na batay. Paka nagtulatan iti saba yun ang kaw. Ay, masaya nga nakiti saba. Mawan mabalin na. Kapilitan asaba at ipakan mo, ngam ti kumutong tinwang. Gapot adidak inikan iti garamay. At daramidag tuyan. Na, anya man ti simken di ta panunot mo. Ha, madin sa manday tan ba daw? Saan ang nasayaat para kadakwada? Ang nasayaat para kanya. Ay so, san ka nga aramid iti may kaniwas ba daw?
Adda akaw dito'y bangkag. Nagpasada kahit ni Kwarag. Adama ni parinting iti barangay hall. Puro wakak man ki di iti rongrong ti sigarilyo ti naipumpun na garamay. Hitag man no di sumgay. Nagbara ti panawain sa nagangumot ti garamay. Hintun na ipurwak kaw. Pumanaw akaw. Tapno sana siya ti mapabasal. Hitag man no di sumgay ti sinalbag agaramay. Na, apay asabali tingir sem asumungad. Ha? Ngir-ngir siya kaya may. Adalang nalagip kaw. Iso nga kaslak na kangirsi. Ibagamot ano anya tingir-ngir siyam. Awalat di mo madamdamat. Agaw ka kiday tamangantal. Madamdama labasay, ta saan pa'y analuto ti didengdeng. Anya, aldawin di ka pa'y nakalutaw. Apay ngaldawon ako nam, anya laang mati oras. Awan pa'y alas 12. Awan pa'y aya. Alaman nga ron. Tamapanak man pa'y di ta kalsada. Guston to, no makaluto ka. Saan ka unay amabayag tapno saan amabaawan ti dinengdeng. Apay aya no mabaawan, kit nagpudot mo ti panawain. Malahin na ka. Ay, mayat tingir si ba? Ada ka di rumbeng amamuak. Ay, si kamot pare. Maragsakan naglaing ka nabsog tinuang kaw. Iti panay sa ba? Ay, imbagkan ka taado ti sabang paray. Adala ta ipakan mo itinuang mo. Sakit, basit. Sa nabali ata intong tumudo paray. Adun tong tiruaw, taka ng tinuang. Eh, dahi tang aron ti urayan tayaw. Awan bitin. Iso nga ron paray. Ijayak pa inuwaing nagdigdigo sa Ay, ada pa panam. Tapay ngay may kaduti kalsada. Ay, awan mo't paray. Pag napagnaklaang mo't sige paray. Subliak pa, iji balay. Intamanan iji bang kakaanakan. Inta agibunag iti garamay. Unang kail, tainak matiyalaan tinuanggaw. Duwatan nga agipasagad iti garamay. Ay, una. Imbaglakit din. Tadaday di asimpen mo agaramay. Dakil ti maitulong na. Tawan ka ng tinuang. Ay, unang kail. Mayat agisimpan iti garamay. Tapno ada nadadaan ka ng tinuang. Ay, mapantan. Awan ka di pa niyan ang kail. Awan lat mamirinda dita. Mabisinak namin. Adan sa nabati nga inlintana sa ba? Ang kakitain. Mapantan malpas ka nga agmerienda. Ay, huwan man ang kail. Tanay, mabisina ka talagan. Ha? Ay, magitam ti makikita kang kail. Napuran mo tanti garamay. Ay, patimot kalapaw ni pare Badong, napuran. Ay, nagkayam kam lakit diti apoy. Ay, saus. Iti nga takalapaw na tinagapuan ti uram. Anya tinapasabak. Apa na uram ti kalabaw kaw. Ay, sus, sa dalaki din nang ipurak iti rong-rong na ditoy. Iso ana uram. Sayang ti garamay. Kasanon nagiti alikamag iti unag ti kalabaw. Ti arado launay. Nauramain. Ay sayang nga wanay. Mamwak lang o asinaw. Ta isungrod ko ti ulo na. Awan ti atap mo, paray. Ay awan ti amaw. Ngam sayang nagiti alikamag paray. At dadamin iti kalabaw. Ita nauramain. Ay sayang. Saan nga sigurado na dyan nagaramid? Makarman to. Ay sayang ti arado kindado mapay nga alikamag ko paray. Nagpusak sa kagpaisaw. Ay na, tatabadong, ti aramid amadi, adda katukad na adusa iti udi. Ala sige, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain.
ni Kapitan Enteng. Anya ka dito iluto mamasida. At daya ang sangput mo nga ilutok. Apay asyak ti mangala iti iluto mamasida. Kit nagkapuwak nga ron iti bangkag. Nangala ka kuman itinatang wano bolbolong ije bangkag. Ang mumut anapanak naglaba. Ayun na yay. Nabanbanog ti tawa nagkapo iti bangkag. Awan pa'y naluto asidain, Mike. Ingka gumatang iti sardinas, iti tersina ni kagawad ko anak. Mangtad ka nga ron iti paggatang ko Apay, awan lakin na iduldulin mo mitay. Awanan tainalam nga gatang iti arak. Ayun na yay. Nalipatam samot nagiinom kayo kadakwaraw. Uray la nagpadpadanong ka iti tugaw mau. Naglablaba ka di na oras. Tapati dagiti ulos. Kat inramraman mo pinadanumaan. Day, si Kamit Usep. Papanam ka, day. Wan tata. Napan ko la kinita dinuang ko iti turaw. Ang urayan tayo di pa nagpapalinaw. Ingka man umutang iti arak kin ni kagawad ko anak. Ta uminom taman ni balay. Ipalista nga rugkang ka. Dinangin pautangan ni kagawan. Kaado mo ti utang kaw. Ingka ali ipalistam ka niya. Nga matidog sa mo ti listahan mo tata. Ay, saan ko nga ambaw? Saan ko pa kinita? Adasag ano mang tide. Mala, ingka nga ruday. At napulutan tayo di balay. Oh. Tinuno alamay. Ay, mayat ano da tinuno alamais. Sige, mapana kaon, tatabadong. Kapanam, Usep. Mayat tawid-dawid mo magmagna. Ay, nakano umutang iti arak ka ni kagawad, check. At nakano pulutan kay iti balay da tatabadong at tinuno alamais. Ay, umayon ka dito idalan umayak mo't makainaw. Ano ba ni kagawad at agpautang? Mala, mapankalatan. Barang ikan naka iti arak. Taginom tayo man iti balay da tatabadaw. Imbag ano mang tad ni kagawad ka, da utang ko ijay. Ingkalat tapadasan na. Lamlam yung ngamin. Sige, urayan na nga ro, chip. Kagawad, umutang nga man iti arak kung na ni tatabadaw. Anya, bigbigat? Umutang ka manan iti arak. Awan pa'y buwi naman, og isuadyak pa'y kaya tiyag pautang. Ay, kastaya. Inton adda buwi na manaw, kagawad. Mabalinan ti umutang? Ay, atidog ti listaan ni Kabadong. Agbayad pa'y nga umuna, sakbay pautangak manan. Isya ko na ti listam, kagawad. Atidog mo't lang ti listam ditoy. Anya nga iti pagsakadak no panay kayo utang. Hindi ngay, chip. Atid dug ay ti listahan na ditoy. May sama day jay. Adon ti utang na. Ay, sunsamot asaan nga umay dito. Nakamisuot mo't ni Usep api manaw. Apay ka day, maray. Kasano kat bigbigat umutang kano iti arak. Atidog ti listaan day iti arak. Ay, anya launay day tanga arak, aya. Pautangam ka day no saan nga arak ti utangan na? Uray anya day tan ti utangan da, tamainayon manan iti utang da. Ay, agbayad da pa'y nga umuna. Angam no siyak. Awan sapay mo't utang ko, maray. Mabalin ka day ti umutang. Anya, awan pa'y buwi na manok, umutang ka manan. Ay, ala ka din, maray. Taawan beton ti utang ko ken ka. Itaaklaan manen nga umutang. Urayan tapay mo't nga dabuay na manok, sakbay apautangan ka. Ay, apay, mamati ka ka di iti at-ateng. Ano umutang ti umuna? Utang mo't nga agsasaruno? Jak ammo no naira na laeng. Ngam kasta ngamin ti mapaspasamak, maray. Ayan na ngay tayo inutang mo nga arak, Kusep. Sana mang tin ni kagawad ta, aditdug ka no listahan niya o panay arak, tata. Yung kayo umutang kinikwaro dito sa Bali at Tersina. Intalangan ni Jebalay kaw. Intalangan tayo indulin ko akwarta kay Jay. Gumatang talangan. Saan nga dyan ni Marikwanang ti paggatangan niyaw? Kung guna na mo't tapay nga saan nga agpautang? Jakmut kayat ama pa ni Jay Tersina na ata, dapay utang ko Jay. Singirin naklakit day. Ang damat utang mau ka ni kagawad, chip. Win nga raw. Ay, Iso adya kaya ti mapa ni Jay. isumilagay, madi na kaya tagpautang ta amin tayaw. Nakautang. Awang ka no, pagsakada na. Haw? Saan na Bali at agbayad ak tumay no danawadwad akwartak?
Awam ngaming kwarta. Ay may kadigim matang da pare badong iti arak dito. Saan mo't, Kapitan? Apay kaday. Na, madamat siya tayo jaro bayan da. Ginatang da nga tatin inumanda, wano inutang da. Ay, inkadamagan ano, ginatang daw no saan. Day taka tinakdamdamaganan. Umay da umut-utang itay, gamsaan ko ida nga ilikan. Na, apay ngay. Maibusan at ilakok nga awan koleksyon ko no pasig nga utang. Ay, ada ka di utang ko kan kakagawan. Agbayad ka kaday, Kapitan. Ado nga minti imutang, adi damot agbayad. Bala, kwintam to utang ko, ta bayad ako. Kasi kamit. Nagyaman ak. Damot lang agbayad. Ay, salidumay. Salidumay, diway. Anya may natakan tamon, sip. Apa yaman lamay may natakan tam? Kastoy ati agkanta. Sige. Planting rice is never ban. Sapay ko tama ka asawan. Daytoy dwa anabakan. Tapno anda pakidayaan. Dakwaraw kan kusay. Agpadada aloko-loko. Sana mo talo-kulo. Mayan. Sana kasta ti kumansyaon. Ah, Dingyam ti kanta ka. Oh, naranyag abulan pakpakbong Yay. pakpakbong. Ingkaman silawan pakpakbong. Si dalan ni Kwarog akatarak yan pakpakbong. Tayo na masarakan babae akapintasan. Oha. nagmayaday. Ang mga nusan nakapintasan, pagturungan. Sa dino ko mangay. Ije ayan dagiti katatauan na. Ha? Winusan. Ije ayan dagiti mangmangkay. Itaypay nga agningiwat da ije balayo, maray. Ay namaray, isungarod api manawag tamarengrengak. Di dapay nangal daw, tadyay mo't arak ti sangsangwenda. Nanganak ngagmay may saak. Kat nuuray ni Kwarog, saan ga imay nangal daw? Arak ti nangal dawanda. At damat kag intuno daan mo sa apulutan da. Ay, no apay mo't at agbarbartek ti aramidon da. Di da kaya timangan itin na po'y. No madamada nga inom iti arak. Ay, sandang arod nagpakaturaw. Maturog ako ngam kumanatawa da mag. Anya nga itikat katawaan da. Awan lakdi da madakdakamat. Enton kwan agkakatawa da. Ay, nabarbartek da siguron maray. Ay namaray, agpapadadaan, adi da maimulagat ti matadag apo iti bartek da. Agdudumsaday ti labisaan. Kasla dala manok nga agkukurot nga agdudor ko. Ay, nakalindabak na. Kanya nga dati oras na. At samot kabailanan ti mapanmangipalinong itinwak ka. Ulay siya. Nabartay ka? Ay na. Hey! Nabilag samot ang tinuang ka. Nangyaturas na yan. Ay sus, apay pa nagpapalinungan. Ay, Ay, sapay na po doon ay. Ang mga nun nabilagin tinwak. Ay sus. ay, hintayin lagi palinaw. Ay, palinong siguro ni Tuyang kon tinwang may. Ay, awan matibawon kung agi palinaw. Kapilitan na siya kaon. Ang nabartay pa may. Ay oras siya. Nabartay ka ba? Awang mo may baon nagpalinaw. Gani, ay sus, aldawsan. Ay, iridap tayo pa'y basay. Mapandayon to kitain tinuang tayaw, no makaring tayaw. Apay adisim magpet di ko. Kuna ni Marituyang anabartek kano ije balay da pari badog. Ay, arak mananti sinanguda ko na ako. Imbag no napandaing palinaw, uno imwayway tinwang na. Ay anyat amok ngay. Di mo't nga rod si Mangpeg. Ay, sugtubad ni pare badong agbartak da. Ay,
Ay, laklakayan nga raw. Imbes nga anawaan na ida. Isubat ti number 1 ang mga awis kadakwada. Ay, bagbagak to ni Kwarog, tasaan ngagbarbartag akanayon. Wen, masapol akanayon a palagipan, bareng dungag. Awan ka di pa ni Kwarog. Nay, awan pa'y mag. Ay, Ay, apay akas tati itsuram. luko na dya Kwarog, tabi na ibayan natin wala. Ay, nabilagan. Ha? Ay, kasanong tinwang na ngay. Naungkilit Na, Ay, mapanak pa dyan. Tayo nakibaga ka ni Kwarog. ay sayang pa'y tinwang. Nabilaga po iti kinabartag ti akinwang. Malangarod. Inak ijay anda pare badong. Sige, inteng. Agnakamot siguro itan ni Kwarog. No maamuan na anapay jay nuang naga po iti kinabartag na. Hey, nakumay kamot pare. Ikapay, tanay busan ti ara. Ay, Kwarog. Among ka di aga po iti kinabartag mo. Kat naliwayam tinwang mo. Awa din. Nabilagan. Naungkilit na. Anya? Anya turas na yan, kay. Inakpay palinong ko, ma. Anyat oras sa sasawon. Panagwawaywayan ngam di mo mat impalinong itay bigat. Awanin na. Nagsatan iti ang tinwang mo. Anya? Awan ang tinuwang-gawang, kay. Anya pa'y nga tinamnamaam. Nagpudot ti panawon na. Ay, Awanin. Siyat mo ti inaramid mo. Anya nga ita. Yan ang kumait, impalinong siguro nito yung kumutay pare. Ay na. ay. Nangagko ti saritaan da kadaba ng itay. Nga impalinong mo kano pare. Ay, saan ko mga impalpalinong pare? Ha? Nusan mo ang palinaw? Ay, ingkakitain. Ang mga no nagsat mo ti angas nan. Anya! Ay, hunay ka batin to yan. Di ka lakit impalinong matinwang tan. Awanan ti kakaisuna pagararadaw. Ay nabadong di nakpabasulan. Ti amo kat impalinong mo sakbay ang nagiinom kayaw. Apay, di mo ka din nakita na sapa kami ang nagiinaw. No imbagam kuma adi mo pa impalinaw, dimpalinong ko kuma. Day tantumot sinalbag nga arak. Ha, surun kaw. Awanan ti pagaradaw. Sayang pa'y tinwang. No saan aga po itiday ta sinalbag nga arak. At dapay kuma tinuang ta. Sikan taon ti pagaradaw. Sika ti ipakaw amang iguyod iti arataw. Anya! Ay, sigamot to yan. Pagbalin ng nakidin anuan. Una, tano saan aga po iti kinalaing mong agbartag. Saan kumaan na bilag tinuang salbag ka. Ay, wine, saan yun na maulay? Anya ngay ita, Kwarog. Gapo iti bartag mo. Awanan jay nuang mo. Awan nga rodan, tay. Kunak no sana ka mabartag. Kunak no may palinong ko tinuang, sakbay pumudaw. Ngam na bartag ka, may. Sakmatan na ipalinaw. Kat, naamiris mo ti pagdaksan ti arak. Unan, tay. Maliwayak ti trabaho, kapoy ti arak. Ay, sipod pay. Talaga nga awan na saya at nga itden, tinalabos apa naginom iti arak. Sana kung nagbarbartag kantay. Nasaya at mag. Pag saya at amutlaan, nutong palam dayta nga imbagam. Unan, tay. Awanan ginuang ko, Chip. Nagsatan iti angas, iti nabilag. Reset nga raw. Kapoy ti bartag tayaw. Naliwayan tayo ngayon palinong dagitinwang tayaw. Adan to pa inuang ka. Diyak to nagbarbar tap no saan ama baybayan. Uray siyak mo ta. Saan akmatan ngagbartag. Tapno saan na maliwayan tinwang. Sayang tinwang tayo kada tatabataw. Una, agparikot tayo, no nya ti pagarado tayo. Ay, ala. Ikagumayan tayo manan ti makaurnaw. Tapno makagatang tayo manan iti tinwang. Imbis nga igatang iti arak. Urnungan kiti nga igatang itinwang. Ay natatabadong, Kwarog ken Osep. Idyan tinalabas a panaginom iti ara. Tawan ti ipay na anasaya at iti diyan. Ala sigay! Dinan tinagipusan ti sawali pay aparang. Dito'y drama tayo.
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkay, bulod ako na dyan nangina sapatos mo. Apay mo na buludan? Patasak mamatiyag sapatos iti nangina. Kuha. Saan mo ang bagay nga sapatos iti nangina? Bagay ka, nakalaay. Ay, sus! Ay, wala! Isuglit at agos Unang kail, ipasikat ko lang ka dagiti pada ka tricycle driver. Anay, isakak, apay mi. Ay, kwa. Jak nakita. Nabadda gayam ti sakam. Kunak no bataw. Sakak day tachit. Ah, Apay mo ta, binadda ka latan. Anay ko? itram kami na to'y sapatos ka. Nagngina day tao eh. Daytan sa mo di agun unay na magnakachet. At dakas to'y sapatos mo. Nangina ko naman. Dak kabalan ti gumatang itinangina sa pataws. Sige, ditakan. Ha? Tainak man ipasikat ka dagiti daduma tricycle driver. Padda ka mat at isaksaka da. Tapno aganay da may takas kanya. Ay, badong. Apay ngay aday talaang mat sapatos mo tilinabaam. Kat naga daw tilalabaam. Apay ko mapaglabain na ngay. Kasi ka, ti para laba. Kalpasan ang malabaam dito sapatos mo. Anya ngay ti sumarunong aramidam. Ay, katinak ibilag Anya pa'y kumangay. Day talaang taramidam. Saan na ka mapaglaba to yan? Trabaho ay at lalaki ti aglaba. Dahito lang sapatos ko tilinabaan. Nangina sapatos dahito, itapnamaw. Kabayatan nga ururayag ang mamagaan di bilag ko sapatos ka. Ituro ko mampay biyay, dito at duga-tuga. May amituyang aglaba, may sana. Kakaisuna, nagmayat ti maturog no kasto nga uran. Kagapgapumat ni Kwarog dito Tersina. Anya man ang timay na inaramid nga dito tirsinang kagawan. Saan ba't nga imay gimatang? Imay na lang impasikat yan ang inakanaw at sapatos na. Ha? Kasta mo ni Chip. Naglay nga gipasikat. At dabay gumatgatang abinaddekan na tisaka na. Kasta ti naramid na ija paradaan kanya. Uray lang naganaan na Ay, pasikat gayam day jay atao. Uy! Pasika. Yung saan nan sa ako ko di sapatos. Akin ko kwangay. Yung sa mo kapitan. Binulod na lang. Ay, kupagayam ni Kapitan Dayjay as sapatos. Kagawan. Mabit lang. Ano nga dyan makikita ato raw? Uraw, ayan na. Di man Ay, inak man kita. No, pili ko. No ba to? Tuyan, ayan na dyan sapatos ka. Na apay adamagam kanya kat kalablabam laeng itay. Huwag niya raw, kitawan mo ito ni Jerwar. Kita ije nang ikabilam. Awan niya raw. Kahit saan mo adamagan kanya ka. Pangbiro ka ngay. Sa pinangina na dyan sapatos ka. Anay ko, anay ka. Di mo ba't dakan ti sakak? Anay. Balis lang, Chip. At damat ng sapatos mo. Nangina day tao. Jak mamatay, anangina day ta. Nangina nga raw. Pili na. Ita, andan sapatos ta. Anya ko mapampanunutom mo, Chip. Itagarma. Agaran! Ay, bunsa! Kaya't ko na ita. Sa dinong iti pagarman ta. Ijay ili tado tinapipinta sa babalasang ijay. May mayat sa iji bugyas, Chip. Ha? Ngam sige, padasan ta pa iji ilay. Napanan na ngay.
Awan mo tinyo sapatos ka. Paray! Parang may hinahanap ka ah. Haywan, paray. Jim, bilag ko man na sapatos ka. Awan mo dito yan. Mga noon taray ti manok, unod na nangala. Naturo ka nga, main. Kit isuadyak na bantayan. Ha! At dan sa ngagpaiso na ngala, paray. Ay. Nangina nga minda dya sapatos ko kay. Ay, sapay umay ka kumaawisin, ta mapanta ijay ili. Apayaya, paray. Kanya taramidan tangay dya ilay. Intag happy ah. Ha? Haginom tayo dya, paray. Oo! Mag-chicks pa tayo ah kung kayat mo. Ay, nagmayatin no kasta, paray. Hanggang... Kung naman mapukpukaw dyan sapatos mo. Ay, yun nga rin, paray. Kasanungatan ngay. Oras sakto pa'y katawan dyan sapatos ka. Ta binulod ni Kwarog nga paspasikat na kanaw. Di na pa insubsubli. Alangan mo nga chinilas talatan, amapan. Kababait ah. Kapitan, agchinilas, iti adagalot na. Yan to nga, iti maibaga iti makakita kanya. Oh! Ay, kit sigurado akatawaan na ka, paray. Oras si kamit pare. Sana mabalin nga agchinilas ka. Pangkis pa'y ba't ti chinilas mo? Win nga raw. Ay, sino nga tayo nga mintinangala dyan sapatos ka? Ada nangala, iti sapatos mo? Ay, sigurado nga da, paray. Ay, imbilag ko lang ita pagbait. Awanay! Awan ka nun ni Kwarog, di ta paradaan da. Apay napanan namanin. Kano kasapula kon jay shoes ko. Ay, nagpaili da ka no. Kadwa na jay tanod abarkada na. Unay mutin. Sakti na awanan iti sapatos. Apay ngamin ayat ay papabulod mo ti sapatos mo. Napan na nga rod innala. Ita, agrekla-reklamo ka. Sapayad ako mapapanan mi ni paribadong kat. Nay. Sa dino ti papanan nyo, taapay amasapol nga agsapatos kayo. Mapukpukaw di sapatos ni Badungkaw maray. Nay, asino nga'y mat kumati mangala iti sapatos na? Imbilag na lang, nagpukawan. Ay sos, ada agal ala diti barangay tayo no kasta. Narigatan ti basta agibilag di tarwar. Naskan amaidanon da ito'y kinikapitan. Ala, bayam, tasyak ti mangidanon kan ni kapitan. Ibagam amapukpukaw di nangina sapatos ni Badungkaw. Masapol ka di nga ibagak ang nangina sapatos? Kitwan na. Saan ngamin basta-basta dayday sapatos ni Badungkaw maray? Awanan di plano tangag paili, paray. Talaga nga awanan. Tawan mo ni Kwarog ang mga subli iti sapatos ko. Kinawan mo tinyo sapatos ka. Talaga tinakaw dansan, paray. Binirok mo. Talagang wala. Uy, paray, awan na talaga. Tinakaw da nga ruden, ajay shoes mo. Hadag tatakaw iti sapatos, ito lugar tayo, paray. Andamot dagitan. Nagado atakawan da. Di pala sapatos mo, mate. Uy nga raw, nangina ngamin pare da dyan sapatos ka. Nangina. Ay sus, sapay makakankanta ako ni J video kay. Ay, mamuwak lang no asino tinangala dyan sapatos ko. Makita na. Chip, saan ta nga agaw awi dahin? Tapayasan. Kat nakaaram tamattain. Una, di tamo napasungbat dagiti inaram ta. Sungbatan datain to nagsublita. Nakasapatos ta ngamin itinangina kay. Mala, gamit ang arudain. Tay sublik dito yung sapatos ko kini Uncle Kaw. Isublimot dito sapatos mau. Asino gamit ng bulutam? Nang buludan na sasawam may. Kukuha da ito, Chip. Apay, agbubuludap. Kukuham dito ta? Kawan. Ha? Katnawan sapatos mo ide. Tawan ni gatang mau. Ay, biglang adanat nag-ijay langit, akwarta. Ha? Oh. Kukuham gam dito sapatos. Nimbag ka pa itadaing gatang mau. Ay, usarek tumanan inton sumarono nga umay taagaram, Chip. Ay, nas ka na di makita ni Uncle Kaw. Ay, Kwarag. Ilam-ilam mga samay na Uncle Mau. Ay, saan?
Apay ko mga ilang mga ngay. Uwan at sirip-sirip ka mo dito inaladan da. Ay, kit-kita lang. No, dan uncle dita balay da. Aday di barangay hall. Ayos nga rin kasta. Agistambayak pa iti paradaan, may. Ay, aguri ka man. Sapatos ng samo day tayong suot, ma. Ah, ay, kwa. Saan mo ta? Sapatos ko na itaw. Sapatos na. Imbaganakan ka. Pinur-urayan na ka. Takasapulan na day ta sapatos na. Kasta ka day. Wayne, mapang kami ko mag-video kay ilay. Ang gaputawan sapatos nga usarin na. Saan kami na natuloy? Ah, yung dagayang plano yung agbidyo kay Jay Ilay. Kitwin, mate. Mapan kami pa'y kumag-chicks, ah. Ha? Saan kami na natuloy? Taday tangarod sapatos na nga, daking ka. Nakngarod di subli ni Jibalayda. Kababain mat kinyangkay. Apay, Kwarog. Umay ko isublin na ito'y sapatos ni Uncle ka, wantay. Ay, nasaya at mat. Taidi pa ilan na minsan nga aldaw apad padaanan na. Ngaraod, isumot ibagbaga ni tata ba daw? Ang plano dagayam ti agpailig ni tata ba daw? Kasta aya. Mabanda ka no agbidyo kay. Ganada pa yung baga ni tata ba daw nga plano da? Nay, anya dayta a plano da. Mapanda ka no agchecks. Anya. Iso nga umay ko ni subli da ito'y sapatos na. Tapno matuloy ti plano da. Addagayang plano da kasta Ibagam to kinyang ka, ngayon subli ko da ito'y sapatos na. Mabalindan ton ti agpailig ni tata ba daw? Nagmayatan ti plano dagita nga agkumpare. Wala pasahero say. Aldaway. Kusay, uray kan sa may pasaheros na. Ay, uwin tata ba daw? Ay, aglogan ka kaday. Sikati buwi na manaw, no aglogan ka. Saan ang aglugan? Nakitak day ta suot mo sa sapatos. So ngay nasidgan ka. Ha? Iso day ta, yan sa pulag ka sapatos ka. Aha, agbibigbig kami tata ba daw? Kinukukwa day toy. Kukwak day ta. Kukwa ko naktumagang kanay. Binatang ko day to'y tinakangin-ngina. Kaya't mo, apan nagnagak, akukwak day ta. Alamang raw. Panagam ako kwam. Kitaan, day tadapan na. Apay, Mike. Basta kitaan. Apay nga tayo. Adam, nakasurat. Wayne, badong, ditakin kan nawan. Kat ditamad makinkan nigay. Kaburlisan. Ha? Kaya't nasa wine, kukwak day ta. Ay, adam, magayam nagan na. Iso may, Ay, kukwak day ta. Alay, katan, sublim ka niya. ay, kwa. Ay, uwi na yun. Nyapay nga. Adam, magayam nagan na. Nagloko ka. Tagala ka, iti saan mo akukwak. Kino nakita, gaya man nakabilag, di nalakaon. Ay, idarom kan sa. Ay, tataba daw, saan mo ta? Di nang idardarom. Tsak kaya't ti mabitay. Nasaya tayo may sublin ni Kwarog ti sapatos ka. Ay, adan usarak. Kat, apay nga usaram. Maluman Ipadpadas ko Anya ti aramida ni pari badong ijarwa. Ha? Ayan na. Dayjay ni nakatakder ijarwar. Akas laur urayan na ka. Saan mo ta? Apay kumangay nga urayan na. Oh, Nakasukat man. Kad nakasapatos pa'y. Addan sa plan-planuan nyo apapanan. Intay. ay, kwa, awan. Na. Nagkunakan ka. Ay, naisuot ko madan. To'y nangina sapatos ka. Maham. Saan amabalen arumwar ka? Apay, saan? Di ta akla ko maarubayan. Ay, amu ko, ti plano yo kan ni kumparim abadong. Ha? Mapan kayo ag video okay, ijay ilay. Ay, awan plano mi akas tabanang. Mapan kayo kanupay gayam ag checks. Kat na, Aga, sumanday ta plano yo. mura ka. Sino mo tinag ko na? Ni Kwarog. Na, Ita, ay, aglibak ka pailaan. kwa. Ay, saan ka makalusot, inteng? Iso nga inakpagawidan ni Pari Badong. Naskan amapan natulungan ni Tuya nga agpakan ka dagiti dingwenda. Saan kat amapan kayo ag video kay kan ag checks ijay ilay.
Agyaman ak maribanang, tainabog mo ni badong ko, idi adda ije balayo, idi kalman. Tapay, mare. Nalapdan ti plano dakin ni Kapitan ngagpailay. Ay, wen, mare. Talaga alinapdak ti plano da. Pinagawid mo ka na, kunana. Wen tamapanda ka no gayam ag-checks. Ha? Nasaya at dayjay, ngay naramid mo, maray. Okay, mapana kagaram. Umay kumanan buluden ti sapatos mau. Ay, buludam manen, ti sapatos ko. Ay, saanan? Di mo amot ti agisubli. Isublik mo't ladagaws. Apaman na maaram ko tay kursunada kabalasang ijay ilay. Arem-arem. Saan nga ron mabalin a buludam? Sige lang, kwarog. Bulodam ti sapatos ni Uncle mo. Agyaman na kantay. Ay, jacket nga pabulod na. Ay, ipabulod mon, inteng. Tadi mo matla usaran. Apay, tikunam, makapan kayo ijay ilikan ni kumparim abadong ngag-checks? Ay, Jack, ito lok. Ay, inak nga raw din alaan ti sapatos, antay. Ay, saan? Saan? Ay, wen, kwarog, alaamon. Naa. Linabaak pa yan para kan ka. Naa. Uray, di mo pa ikit din isubsobli, Ay na, Kapitan! Unay kayon ayakin ni Tata Badong. Taag chicks kayo pa'y langamin. Lalakay kayon. Agbalbaliw kayo kitin. Ala, sige!